Mahigala mayong adlaw kini usab si Pastor Mark Sacedon and sabta sa atong the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry. Kauban ako rong adlaw, Brother John Jarata, mayong adlaw, brad. Salamat sa Ginoo, brad, no, nga maka-share na sa tanila, brad, sa mga kamatuoran diri sa Biblia. Natong hisgutan, brad, kining sa mga buhat kapitulo 13 bersikulo 26. Sa diha si Apostol Pablo, brad, nga dito siya sa Antioch, Pisidia, sa iyang missionary journey. Nisud siya usa ka sinaguga, and then nitindog siya o misulti siya ngadto sa mga katawhan sa Israel. Ug mao ning part sa iyang mensahe, brad, ngatong tun-anong kahaponon, brad, ingon diri nga mga tao o kaigsuonan, mga anak sa kaliwat ni Abraham, o bisan kinsa diha kaninyo nga nagakahadlok sa Dios, kaninyo ang pulong niini nga kaluwasan ipadala. So atong iskutan, bad, kining kaluwasan sa Dios, kay ang importante mangudron, bad, nga atong mga listener mananaw sila nga ma-share nato sila, brad John, kining pulong sa kaluwasan, no? Kay importante mangud mga higala, dili mangud nga unsay na attain nimo aning kalibutan na, no? Unsa ka kagabahan ni anon, unsa ka nindot imong pantrabaho, unsa ka nindot imong balay. Ang importante higala nga nakaangkon na ba ka aning kaluwasan, no? Kaning mensahe sa Dios sa kaluwasan. Kay sa ako nang giingon nga mulabay ra man gyud aning kalibutan na, no? Ang importante dunay kasiguruan nga inigbiya nato aning kalibutan na naatay kaluwasan sa tong kalag. Now, sa magpadayon mi gala, among tukion dire nga unsa ning kaluwasan. Kay kaning kaluwasan ni gala musugot sa dili paglingkawas ni nato gikan sa padulngan nato nga mao ang impierno. Kay sa mata sa Ginoo kita tanan makasasala. O mingon ang Biblia, ang suhol sa sala kamatayon. Sumusugot kag sa dili, mga higala, mo inigbiya nato aning kalibutan na padung yuta sa impierno, no? Kamatayon nga walay katapusan, no? Kauban sa yawa ug ang iyahang mga anghel, no? Tungod kay nakasala ta. But ang mensahe sa Dios nga niyon si Apostol Pablo, pulong niini nga kaluwasan nga ang maayong balita nga si Kristo namatay gilubong ug nabanhaw, ang iyang kamatayon dito sa cross para ta salbaron gikan sa pagkapadulong sa impierno, no? So inaot mi nga ining mga pipila ka mga minuto karon imo ni siya nga hinuktukan ug imo ni siyang paminawon pag-ayo aron maklaro nimo unsaon nato nga maluwas ta. Brother John, sa ika-share niyo mo, brad. May adlaw, kaya ito mga sukid paminaw, always nga nag-subaybay na yung among 15-minute online broadcasting ministry. Ang atong hisgutan karon, Pastor, is ang kinig sa buhat, kapitulo 13, versikulo 26. Ingon ang iyang pulong, ingon siya, dire ang katawhan o kaigsuunan, mga anak sa kaliwatan ni Abraham, o si bisan kinsa diha kaninyo nga nagakahadlok sa Dios, kaninyo ang pulong niini nga kaluwasan gipadala. Alright. One thing nga kinahanglan moabot sa kasing-kasing sa tao kining kahadlok. Kining mahadlok siya o unsay dangatan niya human niini ginabuhia. Alright. Kay ug ikaw kay kahadlok sa imong dangatan human niini ginabuhia, I'm sure wa jud ka masayod asa ka paingon. Kay kini ginabuhi sa tao, musugutaw sa madili, mamatay ta. Right. Dili wala nagpasabot kay nagkamatay nato impas tanan utang. Sinugdanan pa lang ni sa kasakit unya human niini nga ginabuhi. Right. The Bible says in Proverbs 19, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang kahadlok sa Ginoo diha nagsugod ang alam nimo sa imong kinabuhi nga makaingon ka nga inuod noon sa kay dangatan ako human ining kinabuhi kay ug naa ka nga kahadlok, I'm sure interesado gid ka nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Right. Interesado jud ka nga ang imong kalag
luwason sa Ginoo. Ingon siya sa buhat 16:31, ingon ang pulong sa Ginoo. Og sila miingon tuo ni Ginoong Jesus ug ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Right. Tuo ni Ginoong Jesus. Ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Kay mao ni pinaka-importante nga atong madawat sa buhi pata. Kay again, kining bahandi ano na to ingon ni pastor nga nakakaroon sa kalibutan, biyaan naman ni nato. Wa man ni bili temporary or ni ang pinakabililhon nga butang nga angay natong angay natong matagamtaman unya human ini kinabuhi ang kinabuhi nga dayon nga bisaan sa Ginoo dire nato. Bantay ato kay nang butang sa tong kasing-kasing kanunay ato kinang permi nato bantayan nga basi nakalimot ka nga mamatay ra ta ning kalibutan na. Basi makalimot ka nga bubiya ra ka ning kalibutan na importante gid nga kabaton kag kahadlok diha sa Ginoo aron kabaton kag kinabuhi pinaagi ni Kristo. Right. Kay ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 3:15. Aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing dayon. Si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing dayon. Right. Si bisan kinsa walay gipili, dato man ka, pobre man ka, naglisod man ka, mugaway man imong kinabuhi. Ang importante lagi do nga nakay pagtuo diha ni Kristo. Right. Manay pinaka-importante nga butang nga dapat nimo masayran. Kaya plano sa Ginoo no, luwason kaniya kay ngano man nakapaminaw pa karong bisahe nga pinaagi ni Kristo ang tao maluwas. Okay. Iyang kalag makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo. So imo ginang ibutang sa imong una-una o kasing-kasing nga mamatay kita. Again, ang pangutana asa makapaingon. Mo na pinakadakong question ngayon. Dapat una-una before ka matulog. Ang plano sa Ginoo dahil sa imong kinabuhi nga gusto ko siya maluwason kaniya. Right. Lain na makaluwas sa tong kalam. Dili kita, dili atong simbahan, dili si Kristo lang. May adlaw o lang salamat. Man, sakto ba John no nga importante nga lang hinuktukan nila brad ba nga kani bitong pangutana brad nga angay tubagon sa tao nga higala ikaw naminaw karon kung wala pa ka nakabaton ani nga kaluwasan hinaot nga imo ning tubagon nga pangutana ug mo ni makapahinuktok nimo nga og mubiya ka ning kalibutan na karon adlaw siguro makaglangit no kay kung mayon kay higala nga wa pa kay siguro higala batuni gyud kini nga mga mensahe sa pulong sa Dios kay ang kamatayon sa sige na kong giingon dili ra ba ni siya mananghid nato dili siya mo pahibaw nato kalit ni ang atong kamatayon kalit atong pagbiya aning kalibutan na muna nga importante kani nga mensahe sa kamatuoran nga ang kaluwasan sa Dios nga diha motuo ka ni Kristo nga imong manluluwas. Nagingon ang Biblia sangputanan sa imong pagtuo kaluwasan sa imong kalag. 1 Peter chapter 1 verse 9. Tulo ka butang Brother John nindot aning kaluwasan but numero 1 but ang kaluwasan libre. Way bayad. No? Way bayad. Sa Roma 6:23 but klaro kayo ningon no nga gasa sa Dios suway bayad. Kaya ang bayad sa sala mao kamatayon na pananggasa sa Dios mao kinabuhing dayon pinaagi ni Jesus Kristo nga atong Ginoo. Libre diba way bayad no. So unsa may atong buhatan nga gitagaan natang libre, gitanyagan tag libre. Nung suway bayad digala ang kaluwasan ang atong pagadtog langit. Ikaduha, ang kaluwasan igala dili lang kay free. Ingon pagida ang kaluwasan forever hantod sa kahanturan. Dili putol-putol. Dili kay gitagaan ka karon nya bawihon sa Ginoo, dili man hatag bawi atong Ginoo. Ningon gud siya nga bisan kinsa nga mutuon niya kanang adunay kinabuhing walay katapusan. Ibasa ni Brother John kanina. Niya ko ng Ginoo muhatag nato ningon ang Biblia sa Juan kapitulo 10. Juan kapitulo 10. Klaro kayo ang gisulti sa atong Ginoo, bersikulo
27, ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog. Ug ako nakaila kanila ug sila nagsunod kanako, ug ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon, ug sila dili gayud malaglag niya dunay tawo nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. So kung ang Dios mo hatag igala iyaha kang gunitan, di na kaniyang buhian. No, iunana ang atong Ginoo. Then ikatulo, ang kaluwasan free, salvation is free, salvation is forever. Then ang nakanindot kay ang kaluwasan para sa tanan. Dili lang ba kay mga dato ra, dili lang kay pinili ra, di kay mga gwapo, mga gwapa ra, dili alang sa tanan. Madako man kag sala, magamay man kag sala, mahugaw mga unsay paminaw nimo sa imong kaugalingon, andam ang Dios modawat nimo. No? Kay nagingon ang Bible, bisan kinsa motawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. So igala, sa diha na minaw ka karon, agnihon ta ka dawata si Kristo. Aron ka maluwas, tuuhi siya. Kay kung mayong kag kasayon nas kaluwasan, sayon ra gyud igala. Kay kung ipaanto, kay kung ipabuhat patabad puting suras kaluwasan, no? Nya katong kamatayon ni Kristo kawaw nga Nanak nga nakupin gigugma sa Ginoo. Tinoo Sa Juan 3:16, kay ang Dios nahigugma pagayo sa kalibutan. Amen. Nga siya mihatag siyang bugtong pagkatao nga anak ang sibisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag pan makatulog kinabuhi ko rin ito puso. Nana kada kung magugma ang lulusin sa Ginoo dili sa ato ha. So nga ang mga tao dili kita amayan bisan susiyo na to tong patagusan ng kinabuhi. Walay amayan dinato nga dapat luson sa Ginoo pero makita padayon ito niya gugma. Palansan siya dito sa krus ng paggalang sa kapasayloan sa itong mga sala. Amen. Grabe kayo na gugma kay kinabuhi yung tugyan kung sa mga tao na dili ngayon. Nga ikaw di ka makabaton na nakahadlok na gihatag na ang kinabuhi sa Ginoo dito sa krus kung nagalang sa kapasayloan sa itong mga sala. Wala ang grabe. Ang tao ginuwa siya kahadlok sa Ginoo. Kini nga pulong iyahan din ipa lapos bikas doon gani ang mauloy ng tao. Gyud tinuod man. Mo dapitan nga salamat lang gyud ta kay ang kaluwasan kanang di nato angay haguan, no? Natag gyud Ginoo, angay natong dawaton ug ang punon. Unay gala sa ako nang giingon, dawata si Kristo. Amen. Human ani nga mo ang pagdiskusyon karon na adi ay sinner's prayer, sunda siya. Ibutang sa mong kasing-kasing. Winon kay gala, matud by the authority sa pulong sa Dios, maluwas ka. Kini nasab si Pastor Mark Sacedon, Brother John Jarata, mayngon mi kanimo, mayong adlaw natong tanan ug ang Dios magpanalangin. Amen. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Jesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Jesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Jesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Jesus Kristo. Amen.